Babe, nabalik naman gid sa normal ang tanan sukad nga nag-pandemic. Naawon ako'y hangyo. Unsa man na, babe? Gusto unta ko trabaho. Babe, di ba nag-gusto ko yan ng tabahin, ana? O lagi. Pero laay kayo dinis bahay kud. Okay ron tag napatay anak eh. Okay ra na ako dinis bahay. Pero sa unta man nga, pila na takatuig nag-ipon pero wag tatagig anak. Okay, sige. Kung may gusto nimo, suportaan ti ka. Salamat, babe. O niya, kano sa man ka mga apply? Maudeng, wali mo dugay dugaya ha, kay nisugot to des Wilson. Uy, paghisgot ni mo nga nag-hiring ang inyong company, ay nisuway din kong pananghi di Wilson, uy. Huwag maayo gani, kay nisugot ragyod. Ay, well, good luck sa imong interview. Laka na, sweet na. Balita ilang unya ko kung nadawat baka or wa. Nadawat na yun kasi mong gi-applyan? Oo, ni-text man nga, hired ako. Okay, babe. Congrats. O niya, kano sa man ka magsugod? Hi, Hello. I'm Jerome Day. For you. Coffee? Yes. Pa-welcome na nako nimo. Thank you. Ayaw ka tagig Malaysia, ha? Ikaw nanigid ko. Maunay akong pa-welcome permi sa mga bag-o nga ma-hire sa company. Nag-joke siya. Ha? Nga naman? Nag-una pa ko anak niya sa company no, o bisag ka usa, wa ko makakita niya nga nanghatag og coffee sa mga bag-o. Diha ra gid mo. Basi type ka niya. Gwapo man hinuon siya, pero... Pero, naana kay Wilson. Og nindot kaayo inyong relasyon, okay? Ayaw ko siki. Kung muhatag og usab si Jerome, prangkahin na siya, day. Day, Ha? Nga nung di ko mo dawat ng milk tea. kay dili maayo, Jerome. Naanak ko'y kaipon. Inam sa ko uyap. Og way sayop sa itong gibuhat. Gesture ni sa katao nga gustong makig-friend mo. Maura. Jerome, Murag di ka bantay na gid ko nimo da. ngaon sa man? Nagkasuod na maayo ni Jerome. O kung manglaag ta after shift, murag, namin ka o galingong kalibutang duha. Day, daghan lang gid og mga buta nga magkasinabot mi. O gayo katagig mali siya ang tanan gud. Kay suod lang gid kaayo mi, okay? Og asa pa dong ng sobrang kasuot? Basin og ma-in love ka niya, ha? Day, Trina. Recorded by X Thunder Gaming. Dili naman din ko makatuog, uy. Naon sa man ko. Ganun mura mo kog naiko sa gisulti ni Trina. Hinuon, nasa punto. Dili li sa digog maon si Jerome. Buotan o mapinanghaon. Ayaw ko ginga nga. Asa man ka? Di ba ka matog? Dili ko makatog. Musyat ko gamay pagkatog lang. Ubay-ubay na kikog na inom. Sarang, di pa ko matog, ani? Ang online si Jerome ay. Ako ang chatan, di. Akong binuangan. I miss you. Reply na eh. Magkita ta please. Karon dayon. Jerome, kadiyot lang. Unsa ba di buhat niyo mo? Di na ako mapugan nga kung kaugalingon ka. Sigurado gusto kong na-feel para nimo. Ug sure sigo. Umuso na yung feeling mo para nako. Jerome. Please ka. Isag ka rin tabi una.
gusto na ko nga ang kunan ka. Jerome, klaro kayo nakainom ka. Nakapalimahaw ko ni mo. Og ako sa nakainomsat ko. Mas maayo pa siguro mamauli na lang ta. Diin ka, gikan. Oh, Wilson? Binakog na tuog na ka. O gabisan ako, nara ka din sa bahay. Nag-inom. Nagkita mo ni Jerome? Ha? Nay nakasultin ako. Nga bantayan ko no tika. Kay lahi nagid ko no ang inyong kasuod sa imong kauban sa trabaho. Abi nimo Kati. Dako na kay kagkausaban sukad nga nakatrabaho ka. Wa na ko makailan nimo. Babe. Anong sige ba panawag si Jerome? Uy, sa'yo ko magkayos puntak. Ugwa sa ko'y duty ron. Hello? Ano sabay tuyo ni mo, Jerome? Tatay, dili si Iwan sa opisina. O nag-istorya na ko. Huwag ko na yung dangi kun. Di na ko paarayo ng akong uyab para mag-istorya sila. Hunsa? Kati, please. Pag-istorya sa akong uyab eh. Ingna siya nga, ikamoy na una-una sa tanan. O, wagin ko, madali mo. O wagin ko yung gusto mo. Nabuang na ka, Jerome? Basig nalimot ka nga igo akong nagbinuang og chat og I miss you nimo. Pero ikaw may nakikita og kiss lang kagalit ako. Kalimti na lang to. Please, di na ko kaya nga mawaha ang akong uyab. Please. Jerome! May kay ni angkon gyud ka sa uyab ni Jerome. Wala ko'y labot nila. Ang atong istoryahan karon. Ang bahin nato, babe. Babe, sorry. Wa na tay ang istoryahan pa. Wa na Kati. Di na ko gustong padayonon pa ni. Dili. Dili kong sugot. Please, maluoy ka, Wilson. Love ka, ayot ka. Hatagin akong chance, please. Buhaton ako ang tanan, babe. Ayaw ka bala ka. Ugma na yun. Murisahin ko sa tabahoan. Aron malikay ko, makalikay ko ni Jerome. Mo-apply na kong laing tabahoan, babe. Please. Maayo kay nihatag og chance. Giingon tabitaw ka nga ayaw usiki inyong relasyon. Mao gani. Mao mamawi ko niya. Ipakita na ko niya kung unsa na ko siya ka-love. Bisag unsa buhaton ako para niya. Mabalik lang kung unsa mi sa una. Di na mabalik pa, Kati. Babe, I'm sorry. Pero bisag unsa pay buhaton nimo. Di na gyud mabalik ang tanan. Nagbinuang ka na na. hawak ko magbinuang nimo. Sige. Ang kuno na ko nga ni chat ko atong butangan ni Jerome. Pero binuang ra to. Wa mi relasyon. Babe, ayaw ko surrender dayon, babe, please. Hatagi lagi ko gigayon aron makita nimo kung unsa ko ka-loyal o ka-faithful diha nimo. Mao ba? Wala gyapon ka usapan? Cold gyapon sa nimo? Oo, day. Ug mas naggrabe pag gid ang ka-cold. Day, nakasabot ko nga na kay sa. Pero dili sad siguro maayo nga ing anaon ka niya isod sa pila ka buwan na uy. Mura mag-take for granted na niya ang tanan. Samtang kaya pa na ako makupot, day. Dili pa gid ako buhian si Wilson.
Bisag nabawaan pa nimo nga naa na siya lain. Unsay buti may pasabot? Day, walay chance ang inyong relasyon. Ikaw na ning kamot ka mabalik kung unsa man mo sa una pero siya nagsugod na og laing memory sa laing babae. Day, dili makatabang imo pagtumo-tumo og istorya ni Wilson. Wa ko magbuhat og istorya, Day. Ako mismo mo nakakita nga naa siya kaubang laing babae. Ug naabtan gid ako mismo nga nagkiss sila. Unsa? O ang kuno nako. Na ako'y laing uyab. Gibuhat ni nako. Kay aron di nako magsigil guna sa imong gibuhat nako. Pero naglagot ko sa kong kagalingon. Nga bisag human sa imong gibuhat. Hangtod karon mahal gyapon ti ka, dati. Mahal ti ka, pero Pero dili ko nimo mapasaylo ba o ba? O sige. Sultian ti kas tinuod, Wilson. Tananggi angko na ako sa uyab ni Jerome, dili tinuod. Si Jerome may nag-una-una pero iya kong gipugos nga mo'y mo angkon para dili siya buwagan sa uyab kay mahal ko no kaayo niya. oh, Og sa tinuod lang, kampante ko nga madawat ako ni magbalik kay ikaw may nakailan ako. Nahibaw ka nga dili na ako mabuhat, Wilson. Og sud sa pila ka tuig na tong relasyon, nagtuok ko nga dili ka mo tuog ingon anak ka sayon. Sa kung tinuod man nga na ako'y mabuhat ka sayop, dili na ko ni mo mapasaylo. Paantuson di ko ni mo. Kati, Hantod ka rin sa ako magbayad sa nga wala ko buhata, Wilson. Dili pa rin na anak kaligon ang pundasyon sa itong relasyon para maguba na taging ani ka sayon. Pero abin mo, pasalamat ulit hitabo ni. Kinaibaw anak ko kung unsa na di kawi ka nga itong relasyon. sorry. Wa ko makarealize na yun. Ako sad, karon ako nakarealize. Dugay na ni mo gusto nga may kagawasan, di ba? Ganahan ka makigbuwag, di ba? Ah, sige! Buwag na ta! Fall asleep, laying in the bed in my. Wa na ako paminawag unsa pa ito bago Wilson. Kinahibaw ko nga mausab na sa niya ang akong nauna. Nipahawa ko dayon sa among gipuy-an aron makasugod ko og bag-ong kinabuhi. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Magkatumang hikalan kaagi ni Kathy nga taga San Roque, Talisay City, Cebu. Uban sa awit, ngayon kipangayong awit nga regulahan, Ruined Me. Ang mga kaagi gibuhatan do sa radyo ni Carol Marie Cain ug gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga Art Cebu City. Ubata ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong